Nahupas na ng kuan na na. Ah, ning dere ni. Nahupas na na. Unsa na upas mo? Puspuro ba? Kaya nga mahupas. Mahupas dai ni dai. Puro niya pamili ko. Asa may mo i-pam na katulay? Dara, dara. Dami lang po dapit. Bago tayo online, maligid din tayo. Ni ni gusto din. Ako, pabilo no. Alam mo, upas. Dali na maupos kita ko kay pabilo. Dali ko na may hangin ko, hangin. Nakadagko ko lang yung kandila at ya. Muni kandila dali mo mga tugkae. Ay, ng pabilo ay Kuan na ka ng mga remi ba magdungka. Magpilit pa niya style. Ano pa tayo bilang pilit ko? Sa style ko siguro no. Oh, na style ko mapilit ang kuan. Kana bilis ma. Yang sa may lugahan ba? Gabang may ana dai? Unsa pala na? Di, kaya ko ani na. Ipailaw ni siya na. Katong may pailaw dai. Kay babaw. Kari may pailaw na kasi babaw ng kuan. Kanang Mabaga bang karon. Ano dat ya? Kabungga kayo. Tayo magay ka nga. Kaduotan. Ado na na kay bungol pa kada. Wala kayo migas? Bungol upa. Na ikaw ni, di ako malingkod, kari lang kami lang. Nagpagyaka na nila. Ave Maria, Purisima, tungod Tungod timan sa daron mga kaaway mo sa ngalan sa mga sa Diyos Espiritu Santo. Amen. Ginoo sa Kristo, Diyos ang tama, tuon mo at manunubos ko tungod sa pagka-Diyos mo ng ibang kapakanin sa bisalanan. Busa ng mga sa loob ng kuya mo, tumingin mo sa lang sa kung sa mas nabasig mo sa nakumikas, sinakusala, pag-usap. Sigayan ko Sigayan ko naman naman ng pagkasala, mag-isala ang tuman sa benediction, isugo ka na lang ko. Yala ko kanina, pinabuhin kabulay ng tanan ng gaban ko sa kung masala lang ako. Di ba Diyos nung kay Paloy, wala katapusan sa silot mo Sa iyong pasakit pagkamatay sa krus, ang karal ng pagkamatay sa krus, grasya. Kabalin ko sa akong nagawi, kamalayan ko sa akong buhay, kung ako patay ko, amen. Ibungat mo Ginoo nga mong mga ngabi giniton mo nga mong magkasing-kasing hawanan mo sa tanang mga hunahuna nga mahugag walay pulos. Ayagan mo nga among salabutan ang paglasigon mo nga among kabubuton na aron sa tibok nga kasing-kasing pangadyoon mo kining santos nga rosaryo sa mga kaagi sa mga santos nga pagpasakit o pagpakamatay uban sa mga kasakit nga mapait ang santos nga inahan ang mahal nga Birhen Maria ug dunggon kami sa Dios nun mong kaambong nga mabuhi ug magahari sa walay katapusan. Amen. Amen. Maluloy ono yamot nga Nga Hesus, Hesus, tanawa sa imong mga mata, mga mata, ang kalbo,